Dili ni mahimo. Kailangan mawala na sa landas nako si Snow White. Dapat na ako'y buhaton. Kabalo nako. Doon sa ditong lutuan karon. Katong bahaw gud atong pughungon. Wala mi bitaw to na. Gani no, tara magdali ta. Naunsa ka niya kung kalubinan ay? Wala man ko'y nakitang pula. Naadjud siguro itig pamulak diri. Yahuman ilang gibikir. Lain pa ya ako. Asa nakahato akong kawal? Duha ka adlaw naman ang nilabay. Wala man nagpakita sa kuha. Nahadlok to sa kuha. Kay unsaon, giilad man ko niya. Bantay lang ka sa kuha kawal. Happy pagdali po diag baklay. Dali na bitaw ko. Sad, magluto tag saging unya kay nabi atay natuwa dito nga saging. Sige, bahalag tibagnol to. Tara. Hala. Kinsa ka ni bayhana ni? Gupaha uy. Ato daw ulon. Sad, nagdris lagi ni siya. Nagwapa pa jud kaayo. Kinsa ka ni bayhana ni? Gani, Mura kawa daw. mura magprinsesa. Gani, gwapa kaayo. Kawa daw. Day? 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 Happy, lisod jud po kaunin taong nagmata. Gani, Day? wala na. Nagmata na. Hala, Happy, nagmata na. Hala. Pagwapa din yung bayhana. Gani. Kinsa man mo? Hala, anong na makadrin tulog, Day? Gani, dagan biya kay glamok diri. Ipalayas man gud ko ni Reyna Lucy sa palasyo. Kato si Rina Lucy. Strikta kayo. Gani, suplada pa jud. Tumpak mauna si kinsa di ay mo. Ako si Sad. Ako din si Happy. Ako di ay si Snow White. Ay, mauba. Ikaw si Snow White? Grabe mo lagi ka. Snow White, wala man di kayo mapuyan. Uban lang sa mua. Sige, muuban na lang ko sa inyo kay wala na ko'y kapuy-an. May pamuuban ka sa mua. Kay ikaw among palutuon og tinughong. Kana, lami na. Insakto kay gutom pug ko. Tara! Adtuon sa day nako ang akong magic salamin ug akong pangutan-on kung asa na karon si Snow White. Salamin, ipakita sa kuha kung asa karon si Snow White. Maayong adlaw, mahal na Reyna. Masusunod. Snow White! Kuyog day ka sa duha ka duwindi ha! Nga akong mortal na mga kalaban! Karon lang ka! Adtuon ta ka diha! Tuma na, oy. Uy, ano na ka Snow White? Asa di lapit ninyo, ha? Kung magani, gutom na. Kita ka ng bukid Snow White? Oo, nakakita ko. Kanang isa ka bukid nasa likod. Kita ko na ko. Kanang ikatulong bukid, kita mo ka anak. Kita na ko. Diha sa dito sa ikatulong bukid, diha amo ang balay. Ano nyo, oy? Muganing magdali ta. Tara. Dili ni mahimo! Kailangan mawala na sa landas nako si Snow White! Dapat na ako'y buhaton! Kabalo nako! Pinaagi aning iba! Ako ning ihatag sa iya ha! Ug ako ning ipakaon! Para mawala na siya! Adtuon na nako!